Magpadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan, o kumusta na kamong tanan, o maayong udto sa inyong tanan. O sa mga bag-o siguro nga nagsunod sa atong pagtuon, ipahinumdum ko nga naakita karon sa serye sa Beatitudes, ang pagkabulahan nga giwali ni Ginoong Kristo dito sa bungtod, gitawag nga Sermon on the Mount sa Mateo Kapitulo 5. So basahon ko ang Mateo 5:3 hangtod sa 8 para ma-refresh kita sa atong mga bersikulo. Bulahan ang mga tao nga nagaila nga nagkulang sila sa Dios, kay sakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan ang mga nagamasulubon, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mga mapainubsanon, kay mahimong ila ang kalibutan. Bulahan ang mga tao nga naninguha gayud sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, kay tabangan sila sa Dios sa pagtuman niana nga tinguha. Bulahan ang mga maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bersikulo 8, dinhi kita magatuon karong udto. Bulahan ang mga tao nga hinlo o kasing-kasing, kay makita nila ang Dios. So ang lima siguro ni nga pagkabulahan, kalima, mao ning pagkabulahan sa mga hinlo o kasing-kasing. Ug dunay saad nga makita nila ang Dios. Dili ni dali nato nga sundon sa atong panahon karon tungod kay ang moralidad sa kalibutan nakanubo, di ba? Atong nasinatian ng sa milabay o midugang ang katuigan, nagkaanam-anam pud og immoral kini atong kalibutan. Tanawon na nato ang pagpanapot sa tao, ang inostoryahan sa tao, ang entertainment, ang mga nakakaitabo karon sa kalibutan nagapamatuod nga hapit na kita sa giingon ni Ginoong Kristo nga sa panahon ni Noe nga mobalik na siya, nga ang mga tao nagpagusto lang kung sa ilang himuon, ingon pa nag-aasawahay ang mga tao, buting nun nga daghan ang nagbulagay, daghan pod ang magre-marriage o nagkakaon, nagainom, nagahudyaka. Mao ni ang kahimtangan sa katapusan may nadaw bag-o o sa moabot ang ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo. Mao ni ang paghulagway, paglarawan. Ang nagsulat po sa Salmo, nagaingon po siya sa Salmo 119, unsaon man sa usa ka batang lalaki nga mahimong putli ang iyang kinabuhi o ang iyang dalanon. How can a man cleanse his way? Unsaon man maputli ang iyang dalanon? O bisan dili man bata, kundi kanato nga mga may edad na or kinsa man nga may edukasyon man kunwa, unsa man paglimpyo sa iyang mga ilang kinabuhi o sa ilang mga dalanon. Unsa nato ni nga mahimong posible ni sa atong kalibutan nga puno sa pagpakasala. Kay usahay ang atong pagtan-aw sa claim nga sila sumulunod ni Ginoong Kristo o ang mga tao nga dili man sumulunod ni Kristo, parang walay kalainan, walay diferensya. So ang atong pangutana, unsa man kining purity sa kasing-kasing, ang pagkaputli sa kasing-kasing. Ngano man usab nga kining nga pagkabulahan wa man ni sa sinugdanan, kay murag ang sa kalibutan, ang pangunahuna sa kalibutan nga unahon gyud ang pagkaputli aron makita nilang Ginoo. Ngano man ikalima man ni, di ba? Ang una mao nang pag-ila nato nga wala kita sa tubangan sa Ginoo niya. Bulahan ang nagakasubo, bulahan ang mapainubsanon, ang nagagutom, nagauhaw sa kabubuton sa Dios o sa pagkamatarong sa Dios, o sa miaging adlaw atong natun-an ang bulahan ang maang maluluyon. Unya
kini dayon pagkaputli nganong di man ni nauna. Tungod kay kining kining pagkabulahan o kining beatitudes usahay ni ka spiritual progression, mura bag ang gasaka kini og hagdanan nga may mga ang-ang, dili ka mo diretso ngadto sa kalima kundi ka moagig tikang una sa una, kaduha hangtod moabot ka sa itaas. So kini usa ka spiritual progression. Dili kita makakita sa Ginoo o dili kita mo handom sa Ginoo kung dili una kita mo atong balikan og review, no? Ang pagbatyag o pag-ila nga kita wala sa tubangan sa Ginoo, pag walay nahot, ato ng pagpaila nga atong gi dawat nga kita wala sa tubangan sa Ginoo mo na nga intellectual nga knowledge, no? Natay pagkahibalo kung kinsa kita sa tubangan sa Ginoo. Pag-abot na to sa kaduha, ang nagakasubo mo ni ang pagbatyak na gibati na to ang kaguol kay kita wala sa tubangan sa Ginoo tungod sa atong papakasala. Ug pag-abot na to sa katulo nga mapainubsanon, wa man tay kapanghambog tungod sa atong kahimtangan, magpaubos kita, magpasakop kita sa Ginoo, nagpailawom kita sa iyang pagmando, sa iyang kabubuton, kay kanang mao na nga do na tay gahom nga atong gipailawom sa Ginoo. Unya tagaan ta sa Ginoo kagutom ug kauhaw. Tungod kay wala man kita subangan sa Ginoo sa espirituhanon nga pagkatawo, pagkabahin, mao na nga gibatyag nato ang kagutom ug kauhaw sa Ginoo ug sa iyang pagkamatarong ug busgon ta niya. Ug dinhi moabot ang atong pagbaylo sa atong kinabuhi nga kay balo na kita maluoy sa uban. Bulahan ang maluluyon. Maluoy kita sa uban tungod kay kita man gikaluyan man pod. Gikaluyan ra pod kita. Dili man kita naabot sa atong kahimtangan na kaila kita sa Ginoo tungod sa atong kahimtangan o sa atong nahimo o tungod sa atong mga maayong binuhatan. Kun dili gikaluyan nanta sa Ginoo nga ibalo ta maluoy. Unya ni ana nagaputli ang atong kasing-kasing. Naga-pure ang atong mga motibo. Na kung mutabang kita sa uban, maluoy kita sa uban, dili kay aron natay makuha nila. Or dili kay natay ulterior nga natay motibo nga lain. Kundili nakita nato nga ang atong kasing-kasing o ang atong mga motibo, pagpasalamat, pagdayeg, pagsukli sa kayo sa Ginoo kanato nga gikaluyan kita. Muna nga pure na ang motive. O ingon ni Ginoong Kristo bulahan ang iso ka tawo nga putli o mga motibo kay siya usab kakita sa Dios. Okay. So ang usa ka tawo lang gyud nga kung mudangop siya sa Ginoo sa una nga best nga makaila siya sa iyang kasing-kasing, dili siya makakita nga putli ang iyang kasing-kasing, di ba? Gani nakita niya unsa siya ka walay nahot tungod siya puno sa kasalanan niyang kasing-kasing. Ulhin na ning pagkakita or pagkabatyag sa pagkaputli sa kasing-kasing kung na kaangkod na kita sa grasya o sa kaluoy sa Dios. So, ninatunta mga kamo maglibog, no, kay ang usa ka tawo nga hambog na ay paghambog sa iyang kaugalingon, dili siya mudawat nga wala siya sa tuwangan sa Ginoo. Manghambog pa na nga kanunay matug simbahan. Basa ko Biblia, nagaampo kanunay gasunod ko sa gasimba ko kada Domingo, gasunod ko ug nagatuman ko sa mga patakaran sa among simbahan. Busa maayo kong tawo
Sumao na usa claim sa usa ka claim sa usa ka tawo nga puno sa hambog sa iyang kasing-kasing. Pero kung tandugon na atong kasing-kasing, makita kita nga, uy, makasasa man ko sa tubangan sa Ginoo. Akong kasing-kasing puno di sa kahugaw. Ug mao na nakatulod ka nato nga mo magakasubo, magpasakop sa Ginoo, gut na atong handom nga pasayloon kita sa Ginoo, nga luwason kita sa Ginoo, ug dinha bayluhon ang ato kasing-kasing. Gikaluy-an kita sa Ginoo, gigrasyahan kita sa Ginoo, makaila kita nga sa Dios sa tinunay gyud. Kay ako mabasa man ni sa unahan nga bayluhan ang atong kasing-kasing. Mabasa na to na unya sa Ezekiel kapitulo 36. So ang kasing-kasing nga gihisgutan sa Biblia, dili lang ni ang kining kasing-kasing nga nagabomba og dugo sa atong lawas, kundi mao ni ang suma total sa atong pagkatao. Mao ni ang sentro gyud sa atong pagkatao. Dili lang ni ang gibati nato, kundi pati ni ang atong kabubuton o panguna-una. So naga-include ni sa atong gibati, sa atong panguna-una, sa atong kabubuton. Suma total gyud sa atong pagka-persona. Dili lang ni nga usa lang ka parte na maula na ang organ ba kana bang kining kasing-kasing nga nagabumba dugo sa atong lawas. So tandaan nato nga ang kasing-kasing sa tao, ang kondisyon sa kasing-kasing sa tao, ingon pa sa Mateo 15 versikulo 18, may problema na gyud. Kita nga nakapanunod sa pagka makasasala sa atong unang ginikanan na si Adan ug si Eva, mao ning atong kasing-kasing sa gihulagway ni Ginoong Kristo sa Mateo 15 versikulo 18. Apan ang mogawas sa baba gikan sa kasing-kasing, umao kana ang makapahugaw sa tao. Versikulo 19. Mateo 15:19. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao ang dautan nga mga pangunahuna, nga mao ang mutukmod kaniya sa pagpatay, pagpanapaw, pagpakigilawas, gawas sa kaminyoon, pagpangawat, pagsaksi og bakak, ug pagsulti og dautan batok sa iyang isig katawo. Bersikulo 20. Mao kini ang makapahugaw sa tao, apan ang magkakaon nga walay paghugas sa kamot dili makapahugaw sa tao. So malinaw gyud dinhi nga ang atong kasing-kasing hugaw gyud. Kung unsay nagagawas sa atong baba, gikan na sa kasing-kasing nga mahugaw. So mao ning kahimtangan nato kung dili pa kita nakaila sa Ginoo. Pero salamat sa Ginoo kay ipadala niya nga iyang bugtong anak para kita malimpyuhan sa to kasing-kasing kumutuo kita kaniya, kay nagasakripisyo siya sa cross para kita mapasaylo sa atong kasalanan o mahugasan sa atong mga kasalanan. O ang ibanghilyo nga atong nabalitaan o na dawat gikan kay Kristo, ibanghilyo para sa kasing-kasing, nga mabalhin ang mga kasing-kasing. Aduna pa'y usa ka bersikulo sa Jeremias nga nagahulagway kung unsa kadautan ng atong kasing-kasing. Jeremias 17:9 ug 10. Labihan gayud ka malimbungon ang kasing-kasing sa tao, ug walay makatupong niini. Kinsay makatugkad niini. Ako ang Ginoo, nagasusi sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao. Ihatag ko sa matag usa ang angay sa iyang batasan o binuhatan. Karon kung mao ni ang atong kahimtangan, mao ni kahimtangan sa usa ka tawo, unsa man nato pag-approach sa Ginoo, unsa man nato nga makapakisandurot kita, mga magpasig-uli kita sa Ginoo kung mao ni ang kasing-kasing sa tawo. Sa gingon pa sa Salmo 24 versikulo 3 ug 4, kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaan nga templo. O sa niini nga pangutana, kinsa may makaduol sa Ginoo? Kinsa may unsa may mahimo sa tawo nga pasig-uli siya sa Dios?
sa bersikulo 4, Salmo 24, bersikulo 4. Kadtong maayog binuhatan og limpyo gunahuna. Wala mo simbag mga Diyos ug dili bakakon. So kadto lang mga nalimpyuhan. Nga ingon pa dinhi limpyo sa gunahuna, wala sa mo simbag mga Diyos ug dili bakakon. Buting nun nga kung naa kita kasalanan, di kita ka-approach sa Ginoo. Gani mao ni gipaampo ni David sa Salmo 51 nga human siya nakasala sa papakigilawas kay Bathsheba o pagpatay sa bana ni Bathsheba nga si Urias. Unya nakaamgo siya sa iyang kasalanan, iyan ang gisulat nga mga salmo. Ang Salmo 32 o Salmo 51, pero ang akong basahon Salmo 51 bersikulo 6. Ang matinud-anon nga kasing-kasing mao ang imong gusto, tudui ako may tungod sa kaalam. Ang pagkaputli ko sa kasing-kasing ingon ni David, mo'y gusto sa Ginoo. Gani iyang pag-ampo kini sa bersikulo 10. Salmo 51 bersikulo 10. Himuang hinlo ang akong kasing-kasing o Dios. Ug hatagi ako pag-usab og matinud-anong espiritu. So buting nun mga kaigsuunan nga ang atong kasing-kasing dili gyud kita maghandom sa mga butang nga langit nun. Dili kita maghandom sa Ginoo kung dili una ang Ginoo amo na maghinlo sa atong kasing-kasing. Maubitaw na nga duna ni gitawag nato nga spiritual progression nga giamgo nato ang atong pagkamakasalanan nga nagkasubo kita ug hatagan kita bag-o nga kagutom ug kauhaw sa pagkamatarong. Kay kanang kagutom ug kauhaw sa pagkamatarong iya gyud na sa Ginoo. Kay natural sa ato di kita maghandom og uhawon sa mga butang nga matarong. Tungod kay makasasala kita gikan sa atong unang ginikanan, ang atong handom nga ning unod nun itong handom. Gusto nato ang mabutang nga makatagbaw sa atong unod nun nga kailib ko noon sa ba. Kay mauna ang nature sa atong kasing-kasing, manimbungon. Pero kung makaila kita sa Ginoo, iyan ang bag-uhon. Ang usa ka ang nagsugod sa Protestantism kanang movement nga sa sa mga gitawag nato nga siya mo'y unang pangulo gyud sa mga Protestante, si Martin Luther. Ambot ko nakabati mo ni Martin Luther. Ingon pa niya, mas nahadlok ako sa akong kasing-kasing kaysa papa o sa mga kardinal. Tungod kay kini si Martin Luther man usa man ni kapare sa unang migawas tungod kay nakabasa siya sa pulong sa Ginoo. Ingon pa siya, mahadlok ko sa akong kasing-kasing kaysa papa o sa kardinal na nasuko kay pag-ayo kaniya. So ang buting nun ni Martin Luther nga kasi kalukan gyud nato ang estado sa ato kasing-kasing. Di kita gimusalig sa atong kasing-kasing. Kana ba tang giingon nga kung unsay imong gibati sunda, delikado na kung ang atong sundon ang atong gibati kay nganuman. Ang atong gibati gikan kana sa manimbungon nga kasing-kasing kasagaran, labi ba gyud na kung ang usa ka tawo wala gyud Ginoo sa iyang kasing-kasing kay wala pa siya nakadawat ni Hesus Kristo. Delikado gyud kay kung sundon na imong gibati. Mao na kung sundon na tong gibati, daghang kay mga dili maayo lapas o dili nakahimaya sa Ginoo nga naghihimo nato, nakasala kita. So nini nga udto kung musgot kani kita og pagkaputli sa kasing-kasing, pagkahinlo sa kasing-kasing nga gisugutan ni Ginoong Kristo, duha ka butang ang atong matandaan nga bulahan ang pagkaputli ang kasing-kasing. Una, kini nga pagkaputli sa sulod, inward purity, dili ni si gawas. Dili pareha sa mga Pariseo o sa mga religious leaders nga sa gawas ang ilang murag limpyo kaysa sa gawas, pero sa sulod di ay mga puno sa mga ingon pa daw pansyon kamo, daw nicho kamo nga pinintalan sa gawas, pero sa sulod puro bukog, mga dunot.
So ingon ni kining mayong balita nga itong nabati or nadawat gikan sa Ginoo, mayong balita kini sa kasing-kasing, dili sa ulo lang. Kay ang problema nasa kasing-kasing. Importante man kung unsay atong gituhuan, mga doktrina nga atong gituhuan, pero ang pinaka-importante ang pagbag-o sa atong kasing-kasing, ang paglimpyo sa atong kasing-kasing. Di kita ma-born again kay nakasabot kita sa mayong balita. Na-born again kita tungod kay gibag-o ang atong kasing-kasing sa balaan nga espiritu. Nung duman nato nga ang Ginoo nagatanaw sa atong kasing-kasing sa sulod nato, dili sa atong outward nga appearance. So basahon ko sa Ezekiel kapitulo 36 bersikulo 26 nga mao ning gisaad sa Ginoo o man hinungdan nga maborn again kita, ingon niya Ezekiel 36 bersikulo 26, hatagan ko kamo og bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu. Ang gahi ninyo nga kasing-kasing himuon kong matinumanon nga kasing-kasing. So kining pagkaputli inward niya. Ikaduha, kini nga pagkaputli sa kasing-kasing nagahisgot ni sa atong pagka usaray tumong, single-minded. Kanang usaray tumong nato. Unsa may buot natong pasabot ana? Diha sa Mateo 6 bersikulo 22 o 23. Gisulti ni Ginoong Kristo kini, ang mata mao ang suga sa lawas. Busa kun hayag ang imong pananaw, nahayagan ang tibuok mong lawas. Apan kung ngit-ngit ang imong pananaw, nangit-ngitan usab ang tibuok mong lawas. Busa kun ang suga nga naa kanimo wala maghatag og kahayag, labihan gayud ka ngit-ngit ang imong kahimtang. Karon sa atong natun-an sa definition sa kasing-kasing, dili man lang nagibati, di ba? Ang totality sa pagkapersona sa tao. So matutal sa pagkatao. So ang pagpanabot, ang pamunahuna, o pagbati, intellect, emotion, o iyang kabubuton, will. Mo ni nga ang usa ka tawo nga putli o kasing-kasing, single-minded, nga buot na itong ingnon nga usa iyang tumong, usa iyang handom, usa lang ang iyang tinutuyo sa iyang kinabuhi. Dili ba nga pareha bang usa ka tawo nga nagminyo sa usa ka babae? Ang iyang tutukan lang yun kanunay mao di ang iyang asawa, dili na siya mututok sa ubang mga babae. Ang iyang i-focus karon mao na gyud ang iyang asawa, di ba? Mao na atong pagaminyo, daghang makita na itong mga kababayenan nga matintar kita kay siguro mas gwapa pa sila sa atong asawa, pero doon na tayo tinutuyo, doon na tayo pagtumong nga nanumpa kita sa atong pagpakasal sa atong asawa diha sa altar sa kaminyoon nga ang akong kasing-kasing sa imo na gyud. Mo ni atong buting nun sa single-heartedness and single-minded. Ang Ginoong Kristo dili lang nga nagatudlo ka nato nga kung naata kaniya ang maputli kita sa moral, kundi maputli pud kita sa atong commitment nga sincero kita. Mo nag-ingon ni Pablo sa Filipos kapitulo 3 nga usa na akong himuon, usa na akong tumong. Mauna nga di si Pablo nag-killing dito sa wala o nag-killing diri sa tuo. Sintrog yun ang iyang tumong diha kay Ginoong Kristo. Kining pulong pure, pagkaputli, gikan ni sa pinulungon sa original pang mga Grigo nga ilan ning gi-aplikar sa limpyo nga inunon nga tubig. Pareha ni sa nagatahop og humay aron mapalid ang mga tahop, di ba? Kana bang limpyo nga nang walay sambog mao ni, no? So pure, putli, single-hearted, single-minded kita.
sa pagigugma sa Ginoo. Okay. O una mo na natun unang natunan ang pagkabulahan sa putli o kasing-kasing o hinlo ang kasing-kasing ay kaduha nga bahin ini nga bersikulo sa bersikulo 8 kay makakita sila sa Dios. Kay makakita sila sa Dios. May usa ka manugsulat na gaingon nga ang Ginoo lang ang makakita sa atong kasing-kasing. Okay. O ang kasing-kasing nga putli lamang ang makakita sa Dios. Okay. Ang Dios lang makakita sa atong kasing-kasing kung putli ba? O kung doon natin putli ang kasing-kasing, makakita kita sa Dios. God alone sees the heart, and the heart alone sees God. O ang putli nga kasing-kasing mao lang yun na ang makakita sa Dios. Doon nagingon ang manugsulat sa Hebrehanon kapitulo 12. Sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 14. Paningkamuti ninyo maayo ang inyong relasyon ngadto sa mga tao ug paningkamuti usab ninyo mga tarong inyong kinabuhi. Kay kung dili matarong inyong kinabuhi, dili kamo makakita sa Dios. Actually kining matarong nga kinabuhi, holiness ni sa atong English, no. Kung walay pagkabalaan sa atong kinabuhi, bulaan boting nun limpyo, dili ka nagakasala. Putli. Kung walay pagkaputli, walay pagkabalaan, dili kita kakita sa Dios. So ang pagkakita sa Dios diha lamang sa pagkaputli sa kasing-kasing. Now, unsa pa may pinakabulahan sa usa ka tawo kundi magkakita sa Dios, di ba? Maingon ganina ubang tawo nga, uy, nakaadto ko sa nini nga lugar, nakakita na ko anang giingon ninyong mga butang na murag may mga tao ingon nga kung makakita lang gyud ko anang San Juanico Bridge, malipay na gyud ko ana. Kung makakita na ko ni anang Khalifa Tower nga pinakataas nga torre sa tibuok kalibutan, malipay na ko ana. Ang pagkakita sa usa ka butang nga nindot mahimo nga tawgon sa usa ka tawo nga kalampusan, pero may mas nindot pa ba or pinakadako nga kalampusan gawas ani nga makakita ka sa Dios. Dili kita makakita sa Dios atong tawhanon nga mata, kundi pinagi sa atong pagtuo, di ba? Kay di man espiritu man ang Ginoo, di man siya physical nga being. May usa ka Kristohanon nga buta. Actually buta ni siya kuan po bungol. Di po ni siya ka istorya. No, amang ang iyang pangalan si Helen Keller. Unya ingon pa niya, ang tao nga may mata pero di makakita, sobra pa sa usa ka buta. Ingon sa nga makaluluoy man ang usa ka tawo nga buta, pero mas makaluluoy kuno ang usa ka tawo nga may mata pero dili nakakita. So daghan kay mga tawo karon nga nagabuka ang mata, ingon pa nagalurat ang mata pero wa kakita. So mas maayo pa kuno ang buta na nila. So ang pinaka-importante nga achievement sa usa ka tawo nga nakaila siya sa Dios, nakakita siya sa Dios. Si Job gani mao ni ang nakapalig-on kaniya sa panahon sa pagtilaw. Ingon niya sa Job 19:25, apan nasayod ako nga buhi ang akong manlalaban ug sa kaulayan moabot siya dinhi sa yuta sa paglaban kanako. Bersikulo 26. Human madunot ang akong panit ug mubiyan ako sa akong lawas, makita ko ang Diyos. So kung gusto nato makita bang Diyos, gusto ba nato nga masilati nato siya, kinahanglan nga maglimpyo kita sa atong kasing-kasing, magpanugyan kita sa atong kasing-kasing. Kaya di man na malimpyuhan natong kasing-kasing kung di nato itugyan sa Ginoo. Sa
hangkat pa sa Sikaraya 13 bersikulo 1-2, miingon pa ang Ginoong mga kagahom, niya ng adlawa ablihan ang tuburan alang sa mga kaliwat ni David ug sa mga lumulupyo sa Jerusalem aron sa paghinlo kanila sa ilang mga sala ug pagkahugaw. Huwag tangon ko ang Diyos sa yuta sa Israel ug dili na gayud sila mainunduman pa. Papahawaon ko sa Israel ang mini nga mga propeta ug ang daotang mga espiritu nga nagagahom kanila. So dunay pangagni ang Ginoo sa Israel ug kanato nga ablihan ko ang tuburan, dangupong kanako kahit ablihan ko ang tuburan alang sa paghinlo kanila sa mga sala o pagkahugaw. So, unta nining udto, mauni ang kung nagagikan kita sa ang pag-ila nga wala kita sa tubangan sa Ginoo, nagakasubo kita tungod sa atong pagkamakasasala, nagpasakop kita or nagpanugyan or nagpainubsanon, yatagan kita sa Ginoo kagutom ug kauhaw para sa pagkamatarong, ding gibusog kita sa Ginoo, kabalo kita sa gikaluy-an lang kita sa Ginoo nga makayong maluoy kita sa uban usab. Kaya sa bulahan ng maluluyon kay baton usab sila og kaluoy gikan sa Dios. Karon naa na kita sa gingon nga pagkakita sa Dios, bulahan ang mga putli o kasing-kasing, nalibyuhan, putli o makasinati na siya siyang Diyos. Kaya kung walay pagkabalaan, walay pagkaputli sa atong kasing-kasing, dili kita makakita sa Dios. So, inapunta nini nga udto, maunay atong testimonyo sa atong kasing-kasing nga mukaingon kita nga bulahan yun ako tungod kay ako gihinluan sa Dios, giputli sa Dios, gani makita ko na ang katahom sa Dios. Di na to na makita ang katahom sa Dios kung dunay kasalanan sa itong kasing-kasing. Magampo kita. Ginoo, salamat yun nga udto sa imong pulong. Unta kini magpabilin sa among kasing-kasing o magadasi kanamo sa among pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Lord, tudui kami nga kining among ginatun-an sa Beatitudes magkapabiling sa among kasing-kasing o mudasi kanamo nga magmatinumanon sa pagsunod kanimo. Panalangini akong mga higala, mga kaigsuunan, Lord, sa Davao City LG next. Ikaw Ginoo maayo magpanalangin kanilang tanan. Kini akong giampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoong maluluwas.